today's video, naata diri sa balay sa akwang iyaan. Iyaan yung magulang pa ko. Gusto siya nga makita daw sa YouTube. So ako siya paila-ila ninyo. So ano siya, guys? Papakay ko, no? Meeting. Muna siya si Miss Catherine Arambala Abahar. Muna siya, guys. Taga kuan siya, taga Simulay. Ay, di taga kuan ay taga Sambuanga, Sibugay. Hi, food lang. Hi. Hi, vlog. Welcome to my... Ano to? Hi guys! Welcome to my life! Ano na ito? Yeah. Gusto dyan siya, guys, nga magpa-flex siya diri sa YouTube. Pagbigyan na lang. Mention na ka! sa Facebook. Sige, mention. So, wala siya, guys. Gusto siya magpa-flex kay gwapa gyud kuno siya. Dayon, kuan ni siya nako, guys, kanang Sylvie, iyaan ni siya nako kay ako iyang papa, tapos ako ang mama sa akong mama. Igsoon. So, akong mama og akong mama og siya first cousin. So, iyaan siya nako. Apuhan siya ani. Lola, ay, apuhan, no? Apuhan ka din ng Yuya. Hindi. Pagulang ko makamit. Apo, juday ni mo, day. Ako siya. Iyang pagmanak siya. Pagmanak siya, sungkod ni mo. Last na. Sungay pa. Napay siya. Nalilibog ako eh. Okay, thank you for watching. Bye! Bye! Matutulog na! That's all for today's video, guys. Hope you enjoy watching my videos, and please don't forget to like and subscribe. Thank you. Bye-bye!